asa ka tong ang amigo nga problema sa iyang anak na tos Manila. Malimang ko to diri kay magpahimog suwat. Gaya ba mula ka or ba ko? Aktor ba ko? Layong dapit. Kay umabot. Ganitohanan ni nagpaila na naman din nga wadri kamuang-muang. Wadri knowing itong ana. Sigmari na taron ano tatao doon. Patwato nung muna okay. Layo pa sa oras. Ayo. Oh, gusto may ato? Ano malaging gibay mo mo suwa? Ya, o mo kailangan papel niya o guwan. Mapalit ra ka. Konta-konta. Sus ni mo, ay, blo. Purdoy, mga dako. Likod na. Mabuta sa kayo na taon pa ko sa uwan. Asa man ka pa daw nga meeting mga kayo? Aw, mo nag-iingon nga. Mulayas na. Ay, suwa tayo dali. Sa mukhaan man kay ka. Murag-murag ka mo mas layong lapit ka na mga kay. Gusto mo ting dulong. Siyempre. Ang sanay ka. Wa kay pada kay basig na kay pada. Ay, ito ang suwa. Suwat. Sus mo tani mo wa manay kay ka. Ang anay. Gusto may butang dire sa suwat na to. Diba, ano ka nga, basta nung sa anak. Grade 1. Oh. Ikaw ko na suwat ni kay mo magmayo ka mo suwat. Rico ka mo. So sige may butang naman dire. Ikaw ni balad anak. Dear anak. Una sa tanan ako labaw po nga nang hinahanglan. Ano mo kag-iinsik-insik, iinsik-insik mo dito tayo nga to. Na di ko ka mao tikongkong tikangkang oy. Bikongkong ka ha o bikangkang. Uy, unsa naman ka nga? Mura magi-COVID naman guro ka. Okay, ang buwan mo lagi. Saan naman to eh? English po. English ba? English. Kung saan man in English? If in English ka, parang dindog. Ano sa kung saan naman good nga in English, sige. Ikaw ka mo lagi. Sure ya, uy, kadagdali na ba ko? Bete kayo ko sa kayo in English nga, anong mura ganahan mo ng anak ba? Ako na bahala diri. Der tatay. Uy, der na. Der tatay. Saan mo ko lahat yung nungo naman ka, arkabad naman ka din mo. Oh, der tatay. Ay, pagkana, padrabihan ang bugado ka. Uy, imo ang pangunungo ng iyong anak guro. Oy. Wala ko ay panung. Sige. Ito ko sa lala. Okay. Amo mana, kung basahon. Sige. Dear anak. Ano sa mga dyan eh? Tatay, may mong lingon. Ay, mali naman noon ni Miss Dear anak, na Dear tatay. Kalau kita may mga padagan yan eh. Musa, murong gawai pamahaw, guro. Dong! Wala, gumawa kayo sa kaya kakwata-kwata o. Bisa na magtinabal na lang taba, buwad o. Inamos, bisa pa ito. Puro pa man siguro ng itlog. Na, sila nakadlaw. Huwag pamahaw, huwag panayuto, huwag panyato. Sus, talaga. Yan na. Ni, nagliwag mo ko ni, bisa tabukan ang sona. Saan mo mong kaon? Dahil karlang naman siguro mong kaon, guro og dansalan. Ha? Sige, ubo-ubo para batog ka. Be, tumadugan. Hinawa. Sus, ada ko COVID. Tayo na COVID man siguro tani mo, ani. Okay. Sige, larga na. Hey. Dili ako sa oras na. Delikado ng maliit ko. Biyaan ako sa kuwanan ni. Siguro sa alas 9. Dara. Blito na ito ni. Mga nito ni. Dear, ano yung otro kay? Sama niyo yun, mali naman ng dear tatay nga. Anak, madaya kong padalhan. Dear anak. Come on. Sakto na? Okay. Una sa tanan, ako magpaila.
Ako si Dudong Makalugwa Junior. Oh, senior mo na no kasi Dudong Makalugwa Junior mo na ito. Ay, tala. Ay, Senior. ako si Dudong Makalugwa Senior. Nagtubo diri sa lugar ug nagdako. Yaw sakto ka no. Kasi nagtubo sa lugar na nagdako. Ako siyempre diri man kang ipanganak. Unda diri po kanina ko. Diba sakto? Ug ako nagpaila nga naglisod pa gani ko og himo aning suwata kay di ko kamao mo. Suwat. So nagpahimo na naman ko sa akong silingan nga gwapo. Gwapo di ko no. Gwapo. Sus. Gwapo? Imo naman na. Ayay, ako ning Ay, gusto no. gwapo, eh. Kaya ba? Mali sakto. Nak, pasensya na kayo nak nga wa jud ko padaanin mo. Ay ang imong problema nga dako, mas dako pa po niya akong problema. Dako pa ni sa kalibutan. Dako po sa kalibutan sakto ni. Ang gipanuwag dire. Ano mo? Sabot ko pa naman tidi ako. Kapaw na kayo. Sige. Nga. Bahala na lamang ka diha, nak. Kay bahala na mo ko dili sa kinabuhi. Kay ako nagkaon na naman jud ko karlang dansalan ug asin ug suka. Kada adlaw. Mao ding gihubak-hubak na kano. Sakto ba ni? Imo na. Bawa lagi. Subo lagi oy. Kita pa ning wani mo oy. Style mo oy. So, dara. O ikaw na lang may bahala diha, nak. Kay ako na lang say bahala diri sa kinabuhi. Magkita na lang ka sa dakong. Unsa may magkita sa dakong. Unsa itang na dakong. Dakong kuros. Patay na. Eh, turos na. Mo din na kay madalingon nga yan, yun ang kinabuhi. Basta kong langit. Dakong langit eh. Sige. Truho na sa dako ni. Dami mo eh. At ito na sa tamang kita sa dakong langit. Ang imong nahigog mga amahan, si Dudong Makalugwa Senior. So, okay na siya. Dong, May pas. Ipadan na lang kay. Asa mo di ka dapat? Bukas Manila. bumato Manila. Uy pala, ikaw na may daan. O, kung lameda. O ay ka bukang ina. Di, buang nga ni. Stilan, ay. So, na naman ang isang bulsa. Mulakaw na ako. Sige, mulakaw. Manila na ako sa pan. Pawang bay. Mulakaw na ko. Damat ka sa tabang. O, sige.